Unsa may imong purpose karon nga gihimo man nimo tong fake account ni Reverend Father Darwin Gitgano? Unsa may imong katuyuan gyud? Unsa man ka nga Seventh-day Adventist general lokal? Isang peking Facebook account na ipinangalan kay Mr. Darwin Gitgano ang di umano'y pagmamay-ari ng isang Seventh-day Adventist local conference na umamin mismo sa live ni Mr. Eugene Gapo. Ngunit sa mga pahayag ng di umano'y Seventh-day Adventist local conference na nagmamay-ari ng isang fake account na ipinangalan kay Mr. Darwin Gitgano, ay meron po akong napansin sa kaniyang mga pahayag. Ito, panoorin natin ang naturang video. Hello, mayong buntag. Ang buntag. Oh. Unsa may tinuod nga pangalan nimo, Brad? Hinaway ito ganay. Pangalan, tinuod lang nimo, tinuod pangalan. Hinaway ito ganay. Tatingka kayo. Unsa may imong purpose karon nga gihimo man nimo tong fake account ni Reverend Father Darwin Gitgano? Unsa may imong katuyuan gyud? Una man ako na himo ko fake account. Tapos ang una na kong nauna-unaan nga pangalan ay Father Darwin yun. Unsa man ka nga Seventh-day Adventist general lokal? Local. Local conference ka. Under sa Three Angels. So kadtong ni ang gigama nimo nga fake account ni Reverend Father Darwin Gitgano, di man gid to si Padre, nya wrong spelling pigid ang iyang apelyido. Pwede ba nimo sir nga mangayo na lang kag public sorry bisag di nimo ipakita imong naong sir? Sa tanan day nga mga viewers day o sa kay Father Darwin o sa imong agap o sa tanang mga Katolik. Nangayo ko sorry sa inyo tanan nga wala ginaw tuyo ato. So pangayo sa public sorry sir nga ni Reverend Father Darwin Gitgano kung aron makuan ni sir. Sige. Father Darwin Gitgano, sorry kayo wala na tuyo yun. Sige. Mapapansin mo mga kapatid sa naturang pahayag ng di umano'y isang Seventh-day Adventist local conference na dalawang beses niyang tinawag si Mr. Darwin Gitgano na Father Darwin. Father Darwin yun. Father Darwin o si Father Darwin Gitgano, sorry kayo. Kaya napaisip ako, kung ito talaga ay isang Seventh-day Adventist, bakit Father Darwin ang kanyang tawag kay Mr. Darwin Gitgano? Siguro, hindi na orient ni Mr. Eugene Gapo ang kaniyang kasabwat na wag tawaging Father si Mr. Darwin Gitgano. Ito ay isang scripted at sabotahe para siraan ang Seventh-day Adventist.